Hi, Jen. Ano, Jen? Jen! Tignan mo kayo ilang tubig dara guys. Sobrang nagking-king tungkol sa katugnaw sa tubig. Aligo sa inyo. Mabibo kayo dyan guys. Pindot kayo. Sige na, kasunod. Nilo kayo lang swimming pool sa Kuanas na may dira sa Notambulig Kalulot Mountain Resort. Naligo mo. Si-invite mo sa Ayan. Tugnaw lang kayo guys. Sobra katugnaw. Nangulog ako sa mga katugnaw. Grabe katugnaw yun. Dali! Ato ba juga may dyan? Tabunan kag Christine eh. Otro gel. Otro ba? Gel. Saka ako na pod. Dara na kanday. Teka, mag-ilis na lang ta. Sige na, mag-ilis ta. Aman si mother. Aman si mama. Hoy, dali kay tinli. Sige, mag-ilis na ta. Kasi lang Laluman dito daw. Hi guys. Nasa gawa sa Maligya lang. Hi guys, maligo. Namig Mountain Resort or kami sa Tambulig ng Aligo. Maligo ka ninyo guys.
Betul juga yung tigata. Naming swimming pool sa Twin Tambulig nga ligo. Bibo kay diri guys pag Domingo. Na. Hala, akong kuan kay naapa sa kuan. Na dito ako ang